During executive meeting sa mga head of offices sa provincial capital sa panguna ni Governor Dudo Cagas, iyang gisulti nga maggahin ang provincial government of Davao del Sur para sa bakuna. Pag naa na gani bakuna, ang atong lalawigan mugahin og 100 million 100 million pesos ang pangitaan og pondo ni Governor Dudo Cagas para sa bakuna sa mga taga Davao del Sur. Og mugawas ng bakuna mga igala maunay igahin. Samtang ang CCTS bagaa ang mga papel nga bitbit ni Provincial Health Officer Dr. Jonah Masungsong sa lamisa ni Governor Dudo Cagas kagahapon para ipakita nga ing-ani ka-epektibo ang DSCCTS. Makita nimo dito sa papel, halimbawa example tag mall, usa ka mall. Sa mall na iniksulod nimo na establishmento din nga nisulod ka. Naapod na dito. Makita dito bida sa groceryhan. Narito sa morning sulod sa mall ang imong gisudlan. Makita na dito unsang orasa ka nisulod. Mong gawas imong pangalan, imong edad, imong address, ug ang imong cellphone number ug unsang orasa ka nisulod anang establishmento ha. Ug unsang pitsaha ka nisulod. Makita dito, perting bagaa sa papel. Matod pa ni Governor Cagas, kanang mga naa sa papel, dinha dayon makita kung kinsa ang posible nga nahalubilo sa nagpositive. Say for example, na ay nagpositive, pangutan-on man na. Nagpositive ka, ma'am, sir, asa man kagahapon, asa man katunyaging adlaw para sa contact tracing. Muna na nga, niadto baya ko, niadto ko aning lugara, ma'am, sir, unsang orasa? Mauning orasa. So, tan-aon dayon din ha. Mga gipangdala ni Doktora Masungsong, tan-aon dayon din ha. Niadto doon sa ning lugara, kaning orasa. So, pagtan-aw kung kinsa ang nanulod ang mga orasa, ang mga panahon na, makadawat sila og text blast. Na ay text blasting nga himuon para madawat nila, ma-receive nila ang text messages. Unya ang text messages nila madawat, dili ng cellphone number, hanagi pangalan. DSCCTS bakahay mo appear, pareha bitaw anang nay mo text sa NDRRMC, nga nay mga advisory. Di ba ang mo gawas NDRRMC man, dili man number or cellphone number. Ing anak pod ang mo gawas sa text blast. Buta dito pahimangnuan ka nga posibleng nakahalubilo nimo usa ka pasyente or positive sa COVID-19 busa. Panid-i obserbahe imong kaugalingon palayo sa miyembro sa imong pamilya. Ana man na madawat dahil mo na nga text, but pasabot posible kang nakahalubilo og nagpositive busa obserbahan nimo imong sarili. Dili ka magawas-gawas, di ka makatakod kasi bakog natakdan ka. Busa panawagan ni Governor Cagas sa mga makadawat og text messages. Kung posible nga nakahalubilo mo, ayaw ninyo nagbaliwalaa ang mensahe para mahumanta ang problema ha. Okay? Obserbahan yun ninyo inyong sarili. I-isolate ninyo inyong kagalingon. Alright? Pwede po mo report sa ospital, no? Sa inyohang pinakadool na health center, nga nakadawat mo og text kung gusto mong self-quarantine o mo volunteer mo, magpahibalo mo nga nakadawat mo aning text. Alright? Pwede mo magpahibalo ana. Kagahapon ipakita pertindaghana ang papel among gitan-aw. Baga kaayo. Na ay
pitik video nga akong gipost no sa sa Facebook nato. Salamat daan sa mga nag-share sa news. Nakabutang na to din ipakita ni Provincial Health Officer Dr. John Alvarez Masungsong adto kang Governor Cagas ang mga listahan sa mga nakasulod sa tanang establishmento sa probinsya Davao del Sur gamit ang COVID-19 o Davao del Sur COVID-19 Contact Tracing System kung DSCCTS. Matod pa ni Cagas pinaagi sa mga listahan, makita dayon og paspas masubay ang posibleng nakahalubilo sa taon dunay sakit na COVID-19. O kung ikaw nakasulod sa gambalay nga dunay nagpositibo sa mga virus, makadawat ka og text message gikan mismo sa system sa DSCCTS para pahimangnuan nya dili magkumpiyansa og panid-an ang kagalingon, dili magosgawa sa balay, mag-face mask og mag-face shield. Sa pagkakaroon, may kabat na sa 1,034 ang kaso sa COVID-19. Sa Davao del Sur, samtang 819 ang recovered og 36 na ang patay. Ato paminaon mga igala ang pitig mensahe ng video sa pagpakita ni Provincial Health Officer Masungsong ang Governor Cagas sa mga listahan sa mga nakasulod sa mga establishmento gamit ang CCTS. 60. Meaning, ang posibilidad na ang confirmed patient na inatakdan dito kasulod ang that day, ang that time, ang that day, siguro naman play na December 23. Oh. So na-trace. Karoon ni siya, ganun minuta na malarma sila. Kaya automatic man na i-takes blood sa mga Raul. First Raul. Hindi siya mag-text blood. Kanang tanan rin ay phone numbers din. Phone numbers na no? Contact tracers mo yung dito. Nagsabot ang nagdirin nga si Raul Makil. Yes, sir. Text blood din. Pero ang mga text numbers tanan. Pasamay, magkakasagot ka. Okay, mga kato mga igala ha, ipaibalo ni Governor Cagas nga og makadawat mo og text panid-i og obserbahe ang inyong kaugalingon. Alright? Ingon ana kay epektibo ang DSCCTS. Kita dayon, klaro kay mga pangalan, address, age, contact number ug asa ka ana nga nisulod unsa orasa ka nisulod anang establishment ha. Klarog tataw.